Pagbayaw sa bayawan, kasaysayan ug kultura atong masinatian karon. Nagmalampuson ang pinakaunang Pagbayaw sa Bayawan exhibit, a celebration of city's local artistry and crafts ni adtong Agosto 11, 2025. Gipahigayon ang maong launching sa National Museum of the Philippines Dumaguete, nga gitambungan sa atong mahal nga mayor, Honorable John T. Raymond Jr., inubanan sa iyang konseho. Honorable Manuel Chiquiting Sagarbarria, Dumaguete Mayor, pipila ka mga tourism officers, public information officers ug mga arts enthusiasts. Bilang paghatag ug pagtagad ug dungog sa atong mga local artist, nagpahigayon ang atong syudad sa susamang aktibidad aron ipakita usab ang talento ug hiyas sa atong mga local artist nga mamahimong ilado dili lang sa atong lugar kundi usab sa tibuok dapit sa Negros Oriental. Gani, gikalipay sa atong pinalanggang mayor ang mga exhibit tungod kay usa kini ka oportunidad aron mas mailapagayod ang dakbayan dili lang sa mga maayong binuhatan kundi dili usab sa mga nagkalain-laing talento ug hiyas. Subay pa, mamahimo usab kining usa ka lakang sa mga aspiring artist nga ipakita ang ilang mga talento nga hinatag sa kahitasan tungod kay kini maoy garbo dili lang sa ilang kaugalingon kundi usab sa tibuok bayawanon. Mamahimo usab ninyong bisitahon ang maong National Museum of the Philippines Dumaguete abri gikan Lunes hangtod Domingo alas 9 hangtod alas 5 sa hapon. Gikan sa Culture, Arts, Tourism and Investment Promotion Office, kini ang inyong news correspondent Leia Aburido. Ibayaw bayawan, kita ang bayawan.